kadugay pud sa mupugas diri, mupugas ani maupay gidaginot na tong adlaw ron kay tama ulan-ulan pero tipong dugayes mamugas. Sir, may buntag sir. Ay, Uy, taligi po sir. ayaw naglabti. Ikaw tong mupugas? Oh, nagkaroon ako kan sir. Di tulungan mo ka bukas ano? Nagsunod sa kwa sir. Nagsunod. Taboton lang siguro na to. Ay mo na yung imong area sir. Mao ni. How many hectare ni sir? 1/4 hektarya na niya kung maisan. Nada rin si Milia. Yellow corn eh. Silokon. Oh, mo ni yung dili di mo kalas-kalasan eh. Kada tanom nimo tag isa lang kalusok ha. Yes, sir. Ay wala ni palya mo tubo gyud ni tanan. Saan po ni mong kauban? Nanay kuan sir kanang guide sir Oh, para straight. kitudling na na. Paro kay na nanay tudling. Sige sir. May asa man tong kauban nimo? Nagyan ako ganihan sir. Hinay mo gingnan ako nga pagdali mo kay naman tay trabaho. Gingnan ako sila sir. Butong padulong pa sila. Sige, wala to na sa nato. Oh, sir. May buntag, sir. Morning, daruan nga pugasan. Ah, mo ni. Kanya, masugod na meron. Kay isa, asang isa? Asang isa jo? Kana nga kuna pa dito, pero padulong to siya. Ah, wala to lang sa nato. Ay, tambukon man ko to sir. Maglisod og likang ba? Ay, isa lalaki? Babae sir. Babae. Tambukon ba? Ganahan ko babae kay So, hinlog. kung to siya sir, update dito siya sir. Nakauban na mo to siya atong dati dito sa kuan. Sa diha sa Linawan sir, nabugas mi diha, kauban na mo siya. Ay, kanang bugkuan dia humayan ay bugah humayan. Yawan ba? Maisan dia sa kanang kuan, nay mga hagonoyan. Oh, diha. Ay, laas. Kami may yun. nagpugas niya. Sige. Ito lang paabot-aboton ron. So, nana ni tudling daan ha, ron ma-inform ka. Sige, sir. Kada magpugas ka, isa lang ka bukyod kuan na kay. Ang rendero ani sir, kana lang naiguma sir, padlong dito sa Okay, mawala to na. ang katong dito sir, wala na toy labot sir. Wala dito kanirang daruhan, kanirang mga dinaro ang kuan ni. Kumahan niya ron. Sige, paaboton na to tong isa. Pabot-abot lang. Gwapo ng imong similya sir no kay kuan. Uy, sir, may muntag. Oh, dala mo daw. Ini lang madagmay. Oh, mo ganyan mong akong gibaan Naku niya. ka, oy. Kaya po nimo, uy. Alang-alang magdali kong hanap ako'y bata at manon. Kuan. Kabalo ta mo pugas? Kabalo, oy. Aw. Kuan ni yellow pa. Kani gusto man gud sa ko ang kuan diri, papa nga ako yun ning pakuanon ni. Patamnon og Oh, mais. kay tambok mo kayo ang kuan nya. Ay sir, nalang koy gamay nga pangutana sir ba kanang gamay nga concern ba? Inadlaw ba mi diri sir? Ani. Ay salamat kuan. Nindot nga pangutana. Inadlaw ta. Kung masangko ninyo sa tang orasa ron alas 7 buntag. Oo. Kung masangko ninyo alas 4 sa hapon nga mahuman na inadlaw automatic Ila na po yadlaw, sir. 450. Libre. 450 naman ron. Libre? Libre na rin kuan. Ha? Libre na na. Ah, binta. Nya every alas 10 sa buntag sir nanay painit sir ana. Na, automatic na siya. Alas 3 po, Oh, naipainit. alas 10, alas 3, painit na. Panyod to. Na, alas 12. Libre alas, libre gani no. alas 11:30. Okay, so Ano mo painit ay libre? what if kung dili mabdan o alas 4? Malay ninyo, karong alas Oh. 10 human na. Una, Sold out na na. Ang 450 okay ra gyapon dili O, mga 450 gyapon. Pero kung sir, kung panlitan ang out alas 4 niya, mag-overtime may hangtod alas 6, naay dugang ang bayad sir. Nanay additional payment. Pila po Okay. sir? Ang inyong 450 mahimong 650. Wow, kana ganahan na na. Sintos. Okay, Pero ganahan. kung ako Balik ninyo, yun po din, oy. kung inyo haning paspasan, Trabaho. mas maayo. Abi, magsugod na bibig eh, oh. Magsugod na mi kay. Sige. Sir, masal ni sir, taxa Pero lang. natay rules dire. Unsay rule sir? Makitaan ta mo nga murag dili maayo yung trabaho ka usik-usik ko aning kuan. Ay, Pondangon ti ka duha-duha way pag duha-duha, ha? okay sir, okay sir. Kita magkakanang nasa gisandig nako diha. Mamrip. Ayo, Kita kita na. sili, diha. Buto na. Tagyod Ha? niya ni sir. Oh, buto na. Kita kana. Ay, sir. Sige. Medyo Ano? ka na. Ate mo be. Duhang, sir, gamay pa rin eh. Kung mani. Gihap ni nimo sir pila ka buok. Dungag lang mo dire kumauta. Ah, sige sir. Kay kani temporary rin akong gidala naapa dito sa bodega. Ha? Sige. Ah, dire ko sir, dire ko. Oh, dire ko ha. Dire ko. Asa man ka? Ayaw, dito mo pa una. Iganit dito na. Okay, dito. Sige. Iyo na. Sige. Ako ito nga. Oh, ikaw. Sige, dili magdigkita na ha. Palayo, dire palayo. Na. Dire yo. Oh, dire. Layo ako doon.
adlaw. Libre. Unsa man ang pagkatanom ni Unsa man nimo pagtanom? Tama ba to, sir? Unsa akong ingon ganina? Unsa man nimo pagtanom? Ha? Gitarong wala akong tanom, Unsa sir. akong ingon ganina Harold dito? Tarungag tanom? Unsa tama ko imo tanom nga? Nawan ko na ha. Basig wa ka kaklaro sa imong tinanawan. Unsa nang pagkatanom ba? Anak na ro. Ba? O katawan ako nimo. Ay kung kataw iba. Sorry, sir. Kataw iba. Sakit ka. Dara oh. Nganong dira na ka nagtanom nara diring tudlig? Sir. Tarungan na ha. Kamu diang dua. Ayos mo niya mong diri, sir. Yo dia, sister. Okay ra ko, sir. Tarawon yun ako nagtanong ako kay pastang isuga man dahil ning ko Andre kay di pa umud si Gibart atong kuanon yun. Kita'y makatlanan na sigurado jud mabutan yung tanak tarungon ako ni akong trabaho para di ko makasaban ani. Yung sa ba ni mo pagtanom? Ang inaan man ni mo pagtanom? Di man gud makuan sa akong kinse, kiro sir. Kining Kuan ba? Ang binang similya be? nang sir. Binang similya. Nya. Padaplin dito padaplin. Kay bayran ti karog pilay na tanom nimo. Dito ba padaplin? Sir. Kuaning similya Gibert. Sir. Araw nga makitaan pati karog kuan diha. Sir. Tarungag tanom diha kay kuanon pa na seminaron kuning isa diri sagad diri. Gibart, tarungan na dia pakauno na pug pusil rong tawhana ka bahala ka tarungan na nga gini mo dira. Lagi ay kabala ka. Tarungon man ko ni diri. Trabaho na diya ba? Wala nagtataw si sir ba? Ha? Wala nagtataw. Bis. Tanaw na. Bantay diri ako bantay. Bantay diya, bantay. Ay, Gahi ka? Gahi ka? Mana dia? Apit na, sir! sir. Tarungan ba kaya? Tanaw diya eh. Uya po pananom aning sinilyaw eh. Lapay ko eh. Sir, humana sir! Kata ko dia. Humana! Mana? Humana sir. Explain sa ko ang anong wala na nasangko dito nga bana na ko to. Asa mo bang similya? Imong gikuha no? Gitanong na ko sir. Asa? Wala man diri sir oh. Gibana na ko na nga maabot na dito. Asa mo bang similya? Guman na ako gitanong sir. Ha? Gitaw man na Sure ako ka? gitanom. Yes sir. Itanom nimo? Yes sir. Itanom nimo o gilabay nimo? Wala na akong gilabay sir oh. Ha? Wala na akong gilabay. Pwes. Kung dili man galing nakaabot dito nga gibana na ko na. Kalutag usab na imong gipangtanom be uli sa kuha. Ukbatan na nang gitanom nimo iuli sa kuha. Once nga dili nimo na mabalik sa kuha, wala kay sweldo ha. Ha? Kasabot ka? Yes sir. Yes sir. Wala kay sweldo ha? Yes sir. Akong kaluton sir. Kalutan na ha? Yes sir. Bantay lang ka. Kanang tanang ipangtanom nimo ibta. Aron sa ni, kaluta. Nganong wa nakaabot dito sa linya nga. Tigduwa raman akong butang sir. Bana na nako siguro imong dalon sa inyong balay no. Wala sir. Wala ganda diri oh. Oh, ibta na ay pangaluta na. Ita ka sweldo ag di na makuan. Sir, diri ra ko to, sir. Kuman ako. Diha ra ko tab sige. Ato dito kay sweldoan te karon. Ako sir. Umana sa gani na. Nganong wa na kaabot imo dito? Kaluta na kung dili nimo na makalot ron. Kay patanom ko nagbalik anang babae ay pagdahom nga na kay sweldo. Ha? Kaluta na. Kaluton sir.
Unsaon man ko ni pagkalot?